Shout out mga kulugoy! Dahil po tayo mga kuhan karon no kanang walo ka klase nga self-defense kabuhato ni Boss Rapi Kagi. Tudluan ta mo ug unsa pagprotekta ang inyong kaugalingon sa mga dautan. Kay di nato matagaan ang panahon na moabot sa inyo ha. Og tutukin ninyo maayo ang among self-defense aron makabalog yun mo ug inyong maprotektahan ninyo ang kaugalingon. Yeah! Okay. Hingram. Una! Ug ang imuhang inkwentro na ay dalang kutsilyo. Tanawan ninyo mayo kung saan pagpamagi ha. Atras kamay para makahunat. Gay, luma! Wah! Ingana ra! Ikadua! Utrong luma! Atras kamay! Luma! Pak! Gago! Ikatulo! Tarawa ko ikatulo ah! Ikatulo! Tara, atras si kamay! Luma! Pak! Gunit! Tara! Ano nung ulo? Pak! Pagkagwapo kayo, uy! Kuha ninyo to kung mga style! Nakuha! Ikaw, Pat! Lain na po na posisyon. Ibutangan sa kuban. Tuk-a ko naman ko, tuk-a. Sige, tuk! Ang style na ninyo, pag anagali sa inyoan, ang isang kamot, bakante man, gunit din sa itlog. Wah! Tang-tang! Pusil na ni ha. Tanawan ninyo kumayo. Kung saan ninyo pagpapangita o pamaagi o pusil na ang maingkwentro o makation sa inyong ulo. Nga nation. Itiyon na nagana. Siyempre, dili man yun na ibuto. Kay, maminaw pa man na sa imo ang last breath ni mo. Ana. Di ba yun na siya maigo? Kaya ang buka to man ito. Kalima. Pusil na ni. Ayaw yung iwala inyong mga mata kay pusil ni. Self-defense siyang kukalingon. Itiyon. Muna siya, pusil na siya ha. Iduot yun! Kay! Gago! Inay, rapot! Sakit kayo! Ano? Pusila siya! Tanawang step ha! Pag step back, ana na yun! Ana na yun! Nice. Ikaw anom. Inga na! Ana! Tanawa! Ayuhan yung pusil ko! Ha? Siyempre, pagkuha na. Pagdira ni mo na, paglihok pala ni mo, na. Ay. Gago! Dayon, ang sunod na mo, ug daghan na gali kayo ang mutabang nimo. Ingunani ra pamagi ha. Sige. Gunit. Time pa. Boy, isa ko, boy eh! Dili ta mo kaya kay daghan kay mo. Tapangin na lang ko ninyo. I am the one, the way your son don't need. Gago!